Gala paminaw mo niyang hinubay. Sa unang panahon, ang mga pari mo ay gitugahan sa Dios sa kamatuoran. Pansumala sa balaang kasulatan, Lakyas Kapitulo 2, versikulo 8. Diya ang mga pari sa kamatuoran. Kung sa iyang dakong gugma alang sa katawhan, nangitagit siya og paagi nga dunay mo atiman sa iyang mga katawhan. So nagsaad siya mga higalang, mag-raise up siya og new seat of leadership. Mga pastor na ang magdala ni ini. Muna nga sa Jeremias 3:15, nagsaad ang Dios mga higal, behold, I will give you pastors after my own heart, feed you with all wisdom and truth. Ako maghahatag kaninyo og mga pastor. Dalaygon ang Dios sa kahitasan. 1,000 of years ang nakalabay mga higala. Gikan sa iyang pagsaad sa Jeremias Kapitulo 3:15 ngadto sa iyang pagtuman ini sa Episo Kapitulo 4 versikulo 11. Nagingon ang Episo 4:11 nga og ngadto sa simbahan iyang gihatag ang mga apostoles, propeta, ebanghilista, mga pastor og magtutudlo. Wala nakalimot ang Ginoo mga igsuon. Sa iyang saad gikan sa daang tugo na mag-raise up siya og mga pastor puli sa mga kaparian nga maoy magpakauna sa iyang mga katawhan. Gisurambaw pagsabot sa ato ang higala nga pastoy o duktoy man daw ni concerning iyahang panabot sa Malaki chapter 2 verse 8 ug ang kanabitaw nga divine mission sa pagpangalagad ngadto sa Dios pinagi sa pagsimba, pag-offer og sacrifice ug pagmatuto sa iyahang gitawag og katawhan. Kung imong tan-awon or ato ang tan-awon ng balaang kasulatan na ay duha ka butang nga dapat natong gitawag og bantayan. Number 1, kanang giingon nga line of administration. Buti pasabot kanang maong puntuha ang Dios nagtugyan or ang Dios nag-create og sa community nga maoy mo administer, maoy sa Tagalog pa maoy mga siwa sa gitawag og iyahang kabubuton or iyahang pag-implementar para sa kaluwasan sa tao. Mo nang naipagsimba, naipagsunod sa balaod ug uban pa. Kanang line of succession mao kana ang paghimo sa action sa pag-offer og serbisyo niya. Pinaagi sa pagsunod sa gitawag og balaod og pag-offer og gitawag og mga sakripisyo. So, mo nay ato ang makita nga kana bitong linya o linyada sa balaang kasulatan ma-Old and ma-New Testament man. Karon para masabtan ani ngatong higala nga gitawag og pastoy. Sa Old Testament, ang administrator mga Hudyo. Remember, ato ang tawag ini nga bantayan na kanang pagkapari manggod dili magod na gi-create ni bisan kinsa. Kanang pagkapari ang Dios mismo ang nagbuot ana. Ya, kanang pagkapari ang Dios ang nagbuot. Dili ang mga Amerikano, dili ng mga pastoy ug uban pa. Ang Dios mismo may nagbuot ana nga misyon. Og ang ilang gitawag og pagkapari na ay another nga function nga moy matuto sa iyang mga karnero mo ang pagkapastor. So buti pasabot sa Old Testament dili pwede nga ibuwag ang pastor ug ang pagkapari. Pag may kag pastor ka, pari ka. Kung may kag pari ka, pastor ka. So mao na ang sa Old Testament. Pero ang kanang community nga gisaligan sa Dios nga maoy mo administer, maoy mga siwa sa tawag ining iyahang katawhan, ang religion ana ang iyang gisaligan mao tong Judaism from Abraham. Tungod diba? Kung ato ang tan-aw ng balaang kasulatan nga kagsabot si Abraham ang Dios ngadto kang Abraham. So naay tawag ini nga kasabutan between sa Israel ug sa gitawag og sa Dios. So, ang maong gitawag og kasabutan, ang Dios siyempre kung ang Dios makigsabot perfect na. Pero ang problema ang nag-implement sa maong kasabutan imperfect man. So dili ka makakitag perfection sa gitawag og offering of sacrifices and at the same time ang administration sa balaod. Mabata ko na ito ang basahan ng Hebrews chapter 10 verse 5 following. Makita na ito nga wa kahimuti ang Dios ang ilang mga halad nga mga mananap. Gani ang Kristo giandaman og tawag ining lawas aron iyang gitawag og ihalad. And at the same time, na may mga maayong mga pari kaniadto pero daghan po mga pari nga mga badlungon. Usa na din kanang gisaway ni propeta Malakias sa Malakias kapitulo 2 bersikulo 8. Again kanang ginakot ninyo nga Malaki chapter 2 verse 8, refer na sa community kaniadto nga mooy nag-administer sa balaod, sa sakripisyo nga ipahalad ngadto sa Dios. So gisaway nga naman kay instead of mosunod sila sa ilang misyon, isip mga alagad sa Dios, mga sinugo sa Ginoong Dios, wa naman sila misunod. Wa naman sila misunod. Nga naman tungod sa hinungdan nga ang kadtong community kaniadto kadto nag-administer kaniadto sa pagsimba og sa iyahang gitag mga balaod imperfect. So mo nang gisaway niya o gani gi-abolish pa
ang maong gitawag og administration. Pero ang wala gitawag og mawala, ang wala mawala kanang gitawag og line of succession. Buti pasabot ang office of the priest wala na giputol. Wala na giputol. Ang giputol ang administration nga mao tong sa Laray ni Levi, giputol to sila. Ngano man kay human naman ang ilang function, wa man sila kahatag og kanang perfect offering. Human naman ang ilang function. Giputol to, pero ang line of succession concerning sa pag-offer og sacrifice dili na mawala. Nga naman, Malachi chapter 1 verse 11, ingon pa ni Propeta Malachi, same nga book ha, gikan sa pagsubang hangtod sa pagsalop sa adlaw, ang putli nga halad igahalad ngadto sa Dios. Nya mag-offer og insenso sa tanang dapit ni ining maong gitawag og kalibutan na. Natuman ba na sa panahon sa mga Hudyo? No. Wala matuman. Natuman na sa karong nga panahon kay gikan sa pagsubang hangtod sa pagsalop na ay continuation sa pag-offer og sacrifice didto or ngadto sa gitawag og sa Dios. So buot ipasabot ang Dios naglaraw, ang Dios nagtinguha nga mag-create og laing administration o nya kining administration perfect unlike sa Old Testament nga imperfect. Og kana nga administration ang founder ni ana mao ang Ginoong Hesukristo. So, ang line of mission of serving God by way of offering sacrifices o pagpakaon sa gitawag og iyahang mga iyahang gitawag katawan, wa na maputol. Wa na maputol ang offering ha. Katong manner of offering, katong mga hayop kanito putol na. Pero ang tawag ining bag-o kanang pag-offer og perfect sacrifice sa panahon ni Ginoong Jesucristo. Matumang tong gikan sa pagsubang hangtod sa pagsalop, ang putli nga halad igahalad ngadto sa Dios. Natuman na sa panahon sa atong Ginoong Jesucristo. So sa pagyaman after si Kristo namatay dito sa krus, naa siya gibilin sa iyang mga apostol, ingon niya, do this in remembrance of me. Buhata kini sa akong handumanan. O gibuhat ka na sa mga apostol adlaw-adlaw. Gibuhat ka na sa mga disipulos kaniadto adlaw-adlaw gikan sa pagsubang hangtod sa pagsalop, mag-offer sila og tawag ining sacrifice og ang ilang gi-offer kadtong kang Kristong lawas. Katong ingon niya nga buhata kini sa akong handumanan. So ang line of tawag ining divine service wala mawala. So ang nawala lang kadtong administration. Human naman ang Judaism. So nag-create siya iyahang kaugalingong administration. O niya ang iyang connection dili na gikan sa pagkapari ni Levi, kundi gikan na sa pagkapari sa laray ni Melchizedek. O tanawan ng Hebrews chapter 3 verse 1 o kining Hebrews chapter 7. Di ba? Kanang gusto ni San Pablo. Masabtan nato nga wala na putol ang pagkapari. Wala na putol ug wa mawala ang pagkapari kasi Kristo mismo pari. Pangulong pari sa pagtuo nga gihuptan. So pag naipundok nga wala gani pari piki na. Diba? Number 2, kung may kag pari, pastor na. So kanang gingon sa Ephesians chapter 4 verse 11, refer na sa pari. Dili na refer sa mga engkantong pastoy karon sama ining atong higala nga naghatag-hatag og tawag ining kung sa nga pa yung wadawa na daw kuno mga pari nya pagkahuman mga pastoy na daw kuno. Yang na silang unang-unang nga pastoy kini sila. Kasi may tinuod ninyo naabot na mag 45,000 sex gikan sa 2023 hangtod sa karon nga panahon not less than 45,000 asa man tinuod. Wala wala. Kunya himuon pa ninyong piki si Kristo, pari, pangulong pari, himuon pa ninyo mga apostol nga piki, mga pari gitukod sa harian sa mga pari. So ang tinuod nga iglesia gidumalahan og mga pari. Imo naman ni ang perfect tawag ining administration karon nga panahon. So kanang ginakutlo ninyo nga mga saway-saway mahitungod sa mga pari, human na sa past administrations na kana dito sa gitawag og Old Testament. Pero ang objective, ang mission sa pagkapari wa na mahunong. Wa na mahunong. Na sila alagad sa Dios, sila ang magtudlo mahitungod sa kaala, mahitungod sa Dios, o niya mag-offer og sakripisyo. Wala na mahunong. Until now nagpadayon paghihapon nga sila alagad sa Dios. Until now nagpadayon paghihapon nga sila mag-offer sakripisyo tungod ni Ginoong Hesukristo. Dili tungod ni Levi, dili tungod anang mga pari ang gipangsaway sa gitawag og daang testamento. So kanang gingon si Jeremias chapter 3 verse 15 nga put up siya og tawag ining mga maayong mga
pastor, mga pari na, dili na, kamo. Kalayo, mas tinaay ka ng inyong pundok mo na sa mga engkanto. Na naman, wala mo kondeksyon sa Biblia. Kana mga Amerikano karon nga nagbutbuot og ingon nga kami iya mis Ginoo. May engkanto man na. Dili man na Ginoo ko pregaba. So again ang tinuod nga iglesyang gitukod ni Kristo naa din na ang tinuod nga mga pari. Og ang pagkapari wala na maputol from the very beginning of the creation until Christ, and Christ until now wala na maputol. Ngano man kay kabubuton sa Dios. Kabubuton sa Ginoong Dios nga simbahon siya pinaagi sa iyang mga pari. Mag-offer og sacrifice sa iyang ngalan og ang mag-offer ang mga pari dili mga pastoy. Kana mga pastoy karon mga piki na. Ngano man kay again gikan na sa pundok nga gipangtukod og mga engkanto. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.